So, this is their cemetery, and it was established, I think it was in the 1930s when they started the cemetery, and that's also right about the same time when they started the entire community. And it's very near the barangay, so it's just a few meters away from where we stay. Kumusta na imong lakaw? Lagi ba? Nagastudatan ako ang ingat tong yung umiga. Bahay ni ate, hindi nga lagi gusto na. Sure, doon siya nga niulit na si ate. Niuli pa siya. Yan ang kasasabay. May bawgain ay mong ate ron. Na may baw ko ng sinitabo niya. Ito may bawurasan ay mong manggo. Sige lang, ma. Ma, wala ka, ma. Di ko muna, ma. Hindi na tumakita si ate. Ako na ipasalig mo. Buhaton akong tanan. Para makita natin si ate, ma. Pinatatawanan mo maguhay. Pinatatawanan si ate sinani mo. Pasayloan lang ko day. Pasensya ka na, medyo may edad na.
Naghanap-hanap magud ang akong pananaw. Wa jud ka tanga-tanga lang jud ka. Kadako ng karsada. Nagitom-itom pa jud ka, nagpadaplin. Kinsa ba makakita nimo? Sa sunod, anha agi sa tunga para makitaan ka. Tanga. Ano mga payo? Asa naman mo? Hello. Di pa ko sa work, oy. Di ba yung magkita na tiri? Da, oy. Saan ba kita overtime? Mas boss day, oy. Nya. Kinaram ko nagpaabot ninyo diri, oy. Unya. Ito man. Magkapaabot ka naman ni Juna, ha? Ni Julin? Saan oras oh? Late na kay mo. Unya, day. Saan man, ani, oy. At ipamamdi ka nga. Workman first before laag. Ibaw di ka na. Sige na, oy. Mauli na lang ko. Ay, may pa. Mas mayan, ugman ang tamulaag sila niya. Isa? Ato ka magkaag lang niya. Oh, day. Kamutong na dito ni Ugma. Overnight, ta! O sige, basta magsayo na taan, ha? Apoy na pa sa paabot. Mag-una na minimong atang sa karsada ni Juna. Mag-una minimo. Sige. Ikaw mo na sa lawis na. Ay, oo, oy. Tuwa man bitaw ng ilas lawis. O sige, manglaktod na lang ko ugma sa kalubihan. Ay, ikaw ba? Sa'yo lang gulang di ka mong laktot. Doon sa ka, uy. Sige. Ay, paglangan-langan. Bantay yun ka. Ulat eh. Hapon ha, mga alas 5. Sige na. Sige. Pananghidahan si mo papa, kay basig magtaganta dito. Uy, magdali lagi. Ato ko sa kalubayan, Agi. Okay, see you tomorrow. Sige, bye. Awesome yun. Si Jilin, uy, naunsa man ikasabot, uy. Atun ka sa kalsada, maghuwat ni Jilin. Oh, naunsa man ka nagkimpal ka man tao. So, wapil ka Miss Universe. Napay buhok ni mo, ay. Ano mo gitunga mo na mong bunot? Nagsakit naman ti. Sakit mong tiil, day. Atun ka sa kalsada, maghuwat niya. Ato ta dito. Oh, sige po na. Dagang kay boys nga to. Pa, malakaw na ko ha. Kaya ka. Naku, ito ang party pa. Nanangkita ba ko ni mo, anak? Ayaw paglakaw. Huwag kauban. Ako raw sa lain ako lawas. Sus mo, nahibit ito si Manang pa. Ipahiluna ka niya. Mulakaw na ko pa kay schedule na ako. Yun. Ijol lag. Pagkalain mahimo imong kinabuhi. Sige lang lag. Kuya! Pa! Puyo! Gipulan ako puyo diri sa bay pa. Usap pa sana ni mo kung ano na ingon anak ka. Karma ni nako. Hindi ko gusto nga naitabo nimo ang naitabo nako. Muna ayaw lakaw. Puyo! Tuo man ka ng karma. Usahay ang disgrasya tinuyuan sa tao. Ang naminaw palta ko sa mga kambag nako. Dili unta ko makapatuyang o abusar sa akong lawas. Dili unta ko atakihon si
mayo punta muna nga. Di ko gusto ang may tabo ni mo ang may tabo ako. Basta ba, hindi ka makapagod ako eh. Huwag itong naana si Manang kay para na mo aktiman ni mo. Pwede ba kung aktiman ni mo pa? Hindi, ito kung kayo eh. Nga maglingaw-lingaw. Sige, bye. Dili! Dili! Ayaw lakaw! Dili! Ellen! Ayaw lakaw! Ellen! Uli! Balik! Ano ito rin magkuhat ni Jilin, day? Kay, Uday, aron ta kasi magkuhat ni magkaginan Jilin. siya basta. Uday. Asa naman siya? Uy, basig dugay pa ito, day. Ay, makatawag yun ang buhok. Wala may bunot sa lubi ko, day. Ay, kahit pa kayo, day, no? Dili ang ayan, day. Okay, man. Okay. Ano eh, basta bunot siya. Pero, ayan ka. Wa parang nga. Oo, uy. Ay, pangilog upuan, ha? Pagkatag cuts na rin, day. Cats? Ito ang cats, ha? Earring. Earring. Ah, sige, okay na na. No. Ano ka? Uy, mga nimay! Kamudyan ka nag-uwan! Kamoy ka sakit sa kalibutan! Uy, pang mauli na yung taon mo! Uy, pang kayo taon mo pagpagawad-gawad! Pandahan na mo dito! Ang sa'yo totoo ni mo na mo, gamahanan! Ikaw yung pasangin lang. Dami pa singin lang mo! Huwag mo galing ka nagkakuhanin mo! Tanawa na po na eh! Kita ko rin nagdago! Ano Sakit kami ko no! ito? Di na kamo. Hindi ka ikaw! Kamo! Panghinusol na mo! Happy na matapos ang kalibutan! Kami pa may mahinulusulo ni mo, ikaw di na lang! Kung ikaw, tanawan ni mong dagway! Mura dyan ka, munika! Mura kang tsakaday! Usbak ko na ni mong nabi ka, masok kong ginawa anak! Tanawan ako na na! Hoy, pagbago na taon mo, oy! Ihapit na mo tapos ang kalibutan, pagbago na mo! Nagbago yung kuyang gabi eh! Pagpantay mo! Pagpantay mo, kay dunay mahitabo ninyo! Bungulo ka naman diha! Balik na mo sa inyong pagkakamo! Ibalik na mo bida! Ibaan ka na eh! Ako sa day. Kitangkan siya! Baramon ta. Ako madisgrasya ko no ka! Alam mo, virginan ka na! Kapuyag agi dito eh. May maglaktod ko.
Arjay. Nya, ngari. Sige, takpan. Kau kalau tek porsinto. Duga rin si pangita ni mo niara di ka, ha? Ikaw di ay. Susana! Ikaw di kriminal, ha? Daghan na kay biktima. Ay, paggahi-gahi. Sige, dalaw bisison. Sige. Tangdo na ito. Ay, nagkadlok. Okay na ka? Ayaw ka pala, Kamis. Okay na kaluwas na ka, okay? Sige, kuig na ko. Kaya ato tong ireklamo tong bayana. Katong kriminal ta ko. Tara, sige na. Ay, nagkadlok. Mga batanon karon. Wa na yun, mga batasan. Usul na kayo musuko sa mga ginikanan. Wala sila kibaw. Kahapit na mo abot ang paghukom sa kalibutan. Walang sila mahibaw nga sila sa Ginoo pagasilutan. Ah!